Magpatuman og laing estratehiya ang Tent ID kay buot niining proteksyonan ang naangkon nga insurgency free sa Davao Region. Usa niini ang pagbutang og sundalo sa mga boundary aron dili makasulod ang mga NPA sa Rehiyon 11 gikan sa laing rehiyon. We received lately a directive coming from higher headquarters to realign our forces. This is due to the fact that Region 11 has been declared as an insurgency-free region, but napatay mga concerns sa atong mga boundaries. So we deem it necessary to readjust boundaries, realign some forces, so that we will be able to address the possible resurgence of NPA groups in our boundaries. Nagtuo si Major General Jose Ariel Niembra, ang commander sa Tent ID, nga sa ingon niini nga paagi maipit na og samot ang mga rebelde ug magagamay ang lugar nga ilang sudlan. Hilabi na nga ginalutos sab sila sa laing unit sa sundalo sa kasikbit nga rehiyon. Actually, what we are dito sa loob ng Region 11, we do not have problems anymore. As reported kanina, we have zero PSR. But in the boundaries, specifically sa areas ng southern Surigao and Agusan, and dito sa North Cotabato boundary na to, and so with Bukidnon, there are still some groups that need to be dismantled. So we realigned our forces. Dito we transferred 48 IB from here to Bukidnon to go after these groups in the hope na eventually madismantle naton itanan. Bisan pa man nga nagpabiling gawas nun sa hulga sa insurhensiya ang Rehiyon 11, gipasalig sa Tent ID nga padayon ang ilang monitoring ug visibility hilabi na sa mga lugar nga posibleng sudlon ug balik sa NPA. Busa gipaningkamutan nila nga mamintinar ang naangkon nga kadaugan sa rehiyon batok terorismo alang sa malungtarong kahapsay ug kalinaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.